Jong reaction. Like, comment, and subscribe. Unsa man na iyo? Ang tao na diha, sige Pasa tabi. ko naman panit yo, kana gubi, butong, Ano? matay. Ayuhan ni yo. Ay na naon raday na yo. Adali o. Tudloy niya ko ana yo. Bali o gi. Ha? Tinod ko na yo. Oh. Na, lo unsa man na lo? Matay lo gikinamot man na nimo lo. Wa gabae. Pilit. Sana. Kumay na lo. Uy, di ko mukaon anak lo, baligya day na lo. Ang hinaw po ka, gikan na pa kasi CR ganiya. Agoy, ayaw mo pamalit anak, dinamak man na. Unsa man na? Sus. Grabiha ka ayo oh. Matay lo, unsa man na lo? Ugaw man na Huwag mong kayo. subukan. Mas isira ang Oo, buhay mo. sige, unsa man na nimo. Baling gawa na oy. Pambutangan pag agoy, naunsa man ni. What? Gawa man ani oy. Unsa naman na lo? Ayaw ana lo. No, lagom pa kay na imong kamot oh. Kanang hinaw oh. Sus, tama ka ayaw mo kaon na oy.